Moabot sa sobra 300 ka mga dancing inmates sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kung CPDRC ang nipakita pag-usab sa ilang talento sa pagsayaw. Ang ilang madasigon nga performance halad alang sa Birhen sa Fatima sanglit karong adlaw usab ang adlaw natawhan ni Mama Mary. Ug bisan pa man sa pagbunok sa uwan tunga-tunga sa ilang pagsayaw, matud pa nila, the show must go on ug dako ang ilang pagtuo nga blessings gikan sa langit ang maong pag-uwan. Matud pa sa inmates nga nahinabi sa MyTV Cebu, dakong tabang alang kanila ang rehabilitation pinaagi sa pagsayaw nga matud pa nakapalayo nila sa bisyo. Malipayon, it's because para namo ang pagsayaw nakatabang for stress debriefing. Makalimtan na mo among mga problema, makalimtan na mo among kamingaw sa among mga pamilya. In spite sa mga nahitabo na mo, naayong programa ang ato ang mahal nga gobernador sama ni ini nga nakatabang gid namo to lift up ba nga naghatag og paglaom namo nga as long as we live naay paglaom habang may buhay may pag-asa. Ug si Gugwe nasa ipasigar mo sa Cebu, napon may pasigar mo sa CPDRC. Ang uban, misugilon kabahin sa inspirasyon nga gihatag sa ilang mga pamilya sa ilang nagpadayon nga rehabilitation. So ako inspiration akong pamilya nga sa mahal na Birhen. Ako mga kaubanan nga nag-cooperate po sila. Hinaot mi nga ang mong pagsayaw, makita ni Ma'am Gob. Wala ka pa'y paglubad. Makita ka mas tubog kalibutan. Sigon pa ni Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia nga posibleng pagahimuong parte sa tourist attractions dinhi sa Sugbo ang dancing inmates sa CPDRC. Hopefully, upon request of those that may have missed, no? Kaya sabihin natin kulang na yung days. We are again seeing that as a growing tourist attraction once again. Isip pagpakita og suporta sa ilang kalihukan, ang mga sakop sa media dinhi sa Sugbo ni sayaw sab kauban ang mga inmates nga gipanguluhan ni Cebu Provincial Tourism Officer Marty Ibanez. Samtang gipahibaw ni CPDRC Provincial Warden Reynaldo Valmoria nga mikunhod na ang gidaghanon sa mga inmates ngadto sa 926 gikan sa halos 4,000 ka persons deprived of liberty kun PDLs nga naghuot sulod sa prisuhan nga 1,500 lang unta ang kapasidad. Kini matud patungod sa padayong paghatag nila og pribilehiyo sa mga inmates pinaagi sa good conduct time allowance. Ang CTA actually, kung may kag-performance diri sa SOD, I can give you the CTA. But if ever you have an infraction sa ilaha pong balao diri, you will not allowed to. And of course, we have man virtual nga court hearing at the same time face-to-face court hearing. So, madali siya. I can assure you nga at least yun na discipline. And then of course, through this rehabilitation, through dancing, they also have a lot of things but to do. Other than drugs, tobacco, akong ikuan gyud diri ang drug, akong ipangusgan gyud. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.